Nagpilahay kami para sa pagkaon, mga asay kami kung tawagon. Bisan asa basta dunay kaon, amo gayud ka ng atakihon. Mga asay kami kung tawagon, asay dunay kaon, amon ng adtuon. Unya ka sa liwas, bisan lubong basta dunay kaon, wami palabyon. Usa, duha, tulo, upat, lima, taas kayong pila, wanay problema. Kay mga tuhod na mo tested na, sa pinilahay pertening likona. Among grupo grabe kailado, basta dunay kaon, always present kaayo. Ukin sa tong gustong magpamembro, ang among requirements sayon lang kaayo. Kinahanglan permi kang alerto, unya imong nawong baga kaayo. Kay may usahay ang mga hintungdan, perting laina kaayo og sinipatan. Bisan o kadlawon, buntag udto hapon, ang among grupo ay piliyon. Basta makakaon, babagaras naong, matambalan lang among kagutom. May lalaki nagsige og pila, iyang mga pahat gitapok ra niya. Ug sa dihang kiniming daghan na, among gipangkuha gisulod sa bolsita. Ug sa dihang siya ning balik na, iyang mga mata perting lurata. Kay iyang pahat nga perting daghana, nangawag tang perti niyang gola. Bisan og kadlawon, buntag udto hapon, ang among grupo ay piliyon. Basta makakaon, pabagaras naong, matambalan lang among kagutom. Mga asay kami kung tawagon, asay dunay kaon, amo ng adtuon. Unya ka sa liwas, bisan lubong basta dunay kaon, wami palabyon. May gihaya amo nga gidulong, aron makalibre mi sa pag